Mga igsoon, mga anak sa Diyos, kabalo ba mo nganong paboritong fast food sa daghang Pilipino gitawag nga Jollibee? Ang tagtukod niini nga si Tony Tan Kakchong, usa ka simple nga negosyante sa una, misugod lang sa pagbaligya og ice cream. Apan sa iyang paningkamot og pangandoy, napalapad niya ang negosyo og gihimo kining usa sa karon kinadak-an, usa sa mga kinadak-an nga food chain dili lamang sa Pilipinas kundi sa Asia o sa tibuok kalibutan. Sa pagkonseptualize sa iyang food chain, gipili niya ang B o buyog. Kaya alang niya, kini nagrepresentar sa kinaiyang pagkakugihan. Apan niya usab nga nahuna-huna nga bisan pa daw sa kakugihan sa B o sa buyog, kinahanglan daw usab kini Jollibee. Kay para kang Tony Tan Kakchong ang kugihan nga tao, walay pulos kung walay kalipay sa kasing-kasing. Mao nga bisan og negosyo ang iyang gisudlan, giuna niya ang kalipay sa customer ug ang lig-on nga pamatasan sa trabahoan. Jollibee. Kung walay tinuod nga katuyuan sa imong buhat, mapulan ra ka, ma-burnout ug mawala ang kahulugan. Kini ang punto nga atong makita sa atong ebanghelyo karon. Si Marta o si Maria, duha ka maayo nga mga babae nga nag-abi-abi kang Hesus. Pero lahi ang ilang gipili. Si Marta nagpakakugihan sa pagpangandam. Apan si Maria nipili sa pagpaminaw kang Hesus. Oto nga, taod-taod, nagreklamo gyud si Marta og siya gimaymaya ni Hesus kung unsa gyud ang labing importante sa tanan. Ang pagpamati sa Ginoo. Sa may atong mapamalandungan karon. Una nga punto, ang pagkakugihan maayo. Apan atong bantayan nga dili ni makapalayo nato sa Ginoo. Diha sa atong ebanghelyo karon si Hesus miingon, Martha, Martha, you are worried and upset about many things, but only one thing is necessary. Mary has chosen the better part, and it will not be taken away from her. Luke 10:41-42. Sa binisaya pa, ay kanimo Marta, nag-uulog dahingawa ka sa daghang mga butang nga unta usaraman ang gikinahanglan. Nakapili si Maria sa labing maayo ug walay makakuha niini gikan kaniya. Sa panahon karon daghan ang sama ni Marta. Abtik, busy, kugihan, pero walay oras sa pagpamati sa Ginoo. Sounds familiar, no? Apan napay mas grabe pa niini. Karon nga panahon daghan na sa atong kalibutan ang nasudlan sa relativism. Ang pagtuo nga walay tinuod nga kamatuoran. O kana ganing panghuna-huna nga ang importante maayo tang tao, ang importante wala tay giyatakan, bahalag unsay imong gituohan. Ang uban moingon sad, ako espiritual ko nga tao, pero dili ko religious. Ang uban moingon, ang importante dili ta manghilabot sa uban. Okay na na. Apan si Jesus nag-ingon nga usa ra ang kinahanglan. Ug mao kana ang pagpili sa pakig-uban sa Ginoo. Dili lang ang pagtrabaho nga buhis-buhay o baka pagkamoralista. Ang problema sa relativism, gibaliwala niini ang tinuod nga pagsimba, ang sakramento. Ug pulihan lang kini sa personal nga opinion o basta buutan ko. Basta wala ko nagyatak sa katungod sa uban. Wala ko'y labot sa uban basta ako naningkamot ko. Murag kining mga pulong o mga batasan, murag harmless ra no. Maayo man og intention pero kung walay tinud-anay nga koneksyon sa Ginoo, kulang ra gihapon. Sa pamulong ni Archbishop Palma, yabag. Sa laktod nga pagkasulti, dili nato mahimong palusot ang atong pagkakugihan diya sa pagkalimot sa Ginoo.
Ang tinud-anay nga pagka-spiritual dili lang sa buhat makita kundi sa pagpuyo nga anaa sa presensya sa Ginoo sama sa gibuhat ni Maria. Ug sa panahon sa relativism atong ipadayag nga adunay tinuod nga mas labaw nga kamatuoran ug kana mao si Kristo. Ang pagkakugihan maayo apan atong bantayan nga dili ni makapalayo nato sa Ginoo. Ikaduhang punto, ang matuod nga kalipay sa tao anaa diha sa maayong relasyon sa Ginoo. Kung ato lang gyud tinambanon og lantaw ba, si Maria wala man gyud tawo na naghimo og daghang butang. Pero iyang gihatag ang iyang presensya sa presensya ni Jesus. Maura gyud ni. Mao ni ang gitawag ni San Benito o ni Saint Benedict nga ora et labora, prayer and work. Apan ang prayer o pag-ampo may una. Giila sa ebanghelyo nga ang pagpamati kang Jesus usa ka labing maayo nga pagpili. Nay mga tao nga moingon, Father, my work is my prayer. Ang akong trabaho mao ang akong pag-ampo. My work is my prayer. Pasabot ani integration. Buhaton nako ang akong trabaho nga gugma ang motibo ug kini mahimong halad nako sa Ginoo. My work is my prayer. Apan this cannot substitute formal prayer life. Ang trabaho dili nato mahimong puli alang sa formal nga pag-ampo. Sama nga ang pagpanglaba nga naay paghigugma lahi ra gyud sa paglingkod at tubangan sa Blessed Sacrament. Pwede ang trabaho mahimong prayer, pero dili gyud angay pulihan sa trabaho ang tinuod nga pag-ampo. Ang trabaho mahimong prayerful kung buhaton uban sa gugma. Apan kinahanglan gihapon kita magpabilin sa tinuod nga relasyon sa Ginoo pinaagi sa direct, personal o liturgical prayer. Ang tinuod nga jolly, ang kalipay, dili gikan sa achievements, kundili sa atong relasyon sa Ginoo. Bisan pa og successful ang negosyo, kung walay relasyon sa Ginoo, walay tinuod nga kalipay. Ang matuod nga kalipay sa tao naa diha sa maayong relasyon sa Ginoo. Mga igsoon, mga anak sa Dios, daghan sa ato karon sama gyud ni Marta. Aktibo, abtik, kugihan. Apan dili pud nato kalimtan nga magahin og Maria moment. Ang gutlo nga ikaw ug ang Ginoo lang ang magkaatubang. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.